Oo. Mm. Hi, good morning everyone. Ngayong buntag meaning nag-aulan. Maulan na Sa morning Lunes. sa tanan. Yes, ulan kaayo Kumusta no. mga higala? Um, Nasugod meaning Mayo 3? so, Atuli ay. May May two. shout out tayo kay Chin Chin, birthday ni Chin Chin karon. Sinsin ho. China, ako pamangkin. Okay, shout out po kay Ma'am Sian sa Niwataan nga nurse kay nagasaulog siya sa Niwataan? Ay! Compostila! Pastila, Compostila Ma'am Sian kay nagasaulog siya wedding anniversary. Kagapon. Naghapon ko sa kahan. Birthday, happy Happy birthday kanimo. Wednesday. Ang silan og hayay dia sa taga Compostela East. Mga district hospital da, makita-kita ta mamaya. Akong mga kaubanan niya teachers sa Ulit Elementary School. Si Badit, si Louie. Sa Moncayo East District with our head, Ma'am Shirley James Sagano. Good morning, good morning. Madungog ba ninyo? Kusog kayong ulan. Gay untay ko. Kusog kayo ang ulan. Okay. Our daily Bible verse, karon nga kabuntagon, Magtaon sa tam mga pagkaon sa atong espirituhanon. na sa Romans chapter 12 verse 17. Sige, Romans 12:17 nag-ingon siya dinhi. Kinahanglan walay balusan ninyo og daotan tungod sa daotan. Hinunoa, tinguhaan ninyo ang pagkamaligdong diha sa atubangan sa tanang tawo. Wow. Wah. Nindot. Doon na ba'y nagdaog-daog kanimo? Ang ginagawa ko nimo. Doon na ba'y nagapasakit sa imuhang dugan? Uy, Nga daw di na nimo maagwanta? Uy. Gingon diri sa pulong sa Dios, ayaw balusi og daotan tungod wala kay balusan og daotan tungod sa daotan. Dunay mga panahon nga medyo sakit na kaayo ato ang dughan Mo ba? Dili ako. sa tungod sa mga pagpasakit sa atong isig katawo. Sige. Apan di pa hinumduman kita nga walay balusan og daotan tungod sa daotan. But pasabot nga bisan pa man o kung sa gibuhat sa atong isig katawo nga ni kanato, dili kini rason aron mahimo na pud kitang daotan. Mo ni ingon mga higala ba nga ingon na mga higala ba nga dauga ang lautan pinagi sa paghimo Yes. og patarong. Yes. Ayaw ka mo pagpadaog sa daotan, hinunoadag ka ang daotan pinaagi sa maayo. Kaya ba na nato? Example. Nagsudag halos din sigurado na sa kasing-kasing nagpasakit sa kanimo na may mga tao o kauban nimo, mga silingan nimo o imong kadugo pamilya nga nagkayagong ka kasakitan nga manghirap ang mata, luha ka og sakit imong kasing-kasing. Minahong ka nga, bantay ka lang, balusan yung tanako. Ang pagbalos, pinagi sa physical, pinagi sa verbal, nga dautan, o pinagi po sa Facebook, sa social media, mabalos ang dautan. Nahimo ko kang daotan. Ngayon po kang dautan. Yes. Okay. Yung mga niya, dauga ang kadautan, pinagi sa paghimog maayo. Yes. So kung anak, kung gidaot-daot ka, gidaot-daot ka, gidautan ka, sa pagya, o nasakitan ka, ayaw ito ba nga ilang pagkadautan. Singgitan ka na, ayaw pagsinggit sa nila ha. Awayin ka nila, ayaw pag-away sila ha. Tamay-tamayin ka nila, ayaw pag-tamay sila. Bagtos, imos lang daygun, imos lang higugmaon, imos lang mahalin. Tagalog kind words. Wow, nindot O tayo, no? magampo ka sa imong pagbati nga dili ka madaog sa daotan, no? So, kung ingani unta tanang tao, wala unta kay gubot na. Kay aliman ka nga ayaw pagbuhat og daotan tungod sa daotan. Ayaw balusi og daotan ang daotan, no? So, usa kini ka pahinumdom ka nato nga ilabi na ka nato nga mga Kristohanon nga magpalahi kita. Dunay mga nagapasakit sa ato ang kasing-kasing. Ating itugyan diha sa Dios, dili ta mo balos ug dili pud maayo tungod kay magpareho na ta sa ilaha. Nindot siya, no? Kung unta ka lang sa itong tumano, no? Dili ang kita o kalungog sa mga social media o mga words nga dili kain, kala mga kasakit sa kasing-kasing, dili ang talaga makita o mabasa. Kay, nindot man yun siya, kung dili ta mabalos. Na yung kung dili ta mabalos na, nindot ito mabasa sa Facebook o cellphone, nindot ka lang. Apan nga naman dyan nga, from now din, matag unya,
makabasa man tayo sa mga gipo, sa mga katauhan, na maot, and it should not be. Dili dapat. Kaya inyo pala na, ayaw, kung nagisakit ka, ayaw pasakita yung sakit tao. Kung lalalan ka, ayaw lalalan yung sakit tao. God out those words, katulad ng dahil, lugay naman ito sa Biblia, katulad sa Testament, kung labanan ka, bato, balusan pa din ng bato, lahat naman to, ay, man lang. Bato. Tinapay. Kung balusan ka tinapay, sa bato, kung labayan ka ang bato, ayaw, balus yung bato, kung hindi tinapay, ilayan nga sa atong sagilanon. Kung ano na yung mga pagdaot si mo, ayos lang daot tapon. Kung dili, Utong lang yun niya, o Sa mga ampo sa pag-ampo. Ginoo. Ampo lang yun. Kaya nga inundiya po sa pulong sa Dios nga siya ang manimalos alang kanimo. No? Basta kay nagbuhat ka og maayo. No? Batok sa mga tao nga wala nabuhat og maayo o nagpuros ng kadautan ang ilang gibuhat diha kanimo. So ang Dios ang manimalos para sa imuha. Muna nga atong kuanon kanunay, atong hinumduman kanunay nga kung bisakit man ta sa atong isig ka tao, itugyan nato sa Dios. Lord, ikaw na'y bahala. Labi na sa tao nga sige pasakit na mga mga tao pod nga kanang mga master of all. yes. Master of all, chismosa, o sa pala, tis ng chismosa karang niya, para away. Dili pod kanang napoy mga tao nga nagadaog-daog sa iyang isig ka tao kay nagtuo siya nga siya gud ang pinakahawod sa tanan, no? So wala jud kumo sa magpaubos tungod kay ipataas ta sa Dios kung pagmati nato sa tong kaugalingon nga kita na jud ang hawod kaayo sa nga tanan nya to the point na nakasakit na ta sa atong isig ka tao pagbantay igsuon kay basig pag-abot sa panahon makurat ka na lang kay gibira na ka sa Dios paubos, no? So usa ka makalilisang gayud nga butang kung sige tal pasakit sa atong isig ka tao tungod sa ato ang kapuyaw sa atong kaugalingon wala tay salig sa Dios o niresulta kini sa pagpasakit sa atong isig ka tao usa ka makalilisa nga butang sa diha nga ang Dios na ang magapamuhat sa atong kinabuhi, no? So, yung butago, nagsuon, sa kanunay, maghimutag mga mayo mga butang sa itong isip tao. Kung makadawat pang tao, dili maayo, ayos na, ayaw balos na dili maayo. Ayaw ipakita nga lain po kasi laha, kung dili, duha na mga mautong batasan. Kinala, ihang batasan, lagunin mo sa ilong mayong batasan. Ano lang? So kana lang siguro nini nga kabuntagon karon, no? I hope na namoy nakuha o padayon kita sa mga pag-ampo o pag-amping labi na karon nga sige og ulan niinit naman ang tato pero nibalik ka pag ulan. So thank you so much for watching and This is Ray. Grace Antonio amping and ampo kita kanunay. Bye bye.